Hello, hello. Oh, hi. Tag-asa, Okay. tag-asa man ka. Kasi mo, nanawag yun. Okay, ingon man ka, may rakos akong programa. Walay audience kaya nanawag mo yun. Di man, ingon man ka, may rakas akong mayagag, may rakas yung programa, ngal-ngal, huwag kay katubang, atong atubangon. Sige bro. Kanang, unsa may gusto ni mo nga kuwang tubagon na ng imuhang diskasyon dia. Nagisgot man kog bunyag. Nagisgot kog bunyag niya. In the first place, wa mo pug kay angay tubagon, kay wa mo pug ko mangutana. Bahay sa bunyag. Oo. Unsa may wala nang bahay ng bunyag. Kanang inyong bunyag ba? Unsa may relihiyon nimo tuod? SD ko bro. Local general. SD ko. Pinali nyo pa. Alagi, unsa man nga klaseng Seventh Adventist ka? Dalan sa demonyo. Unsa ka dalan kas Bro? Unsa ka dalan kas demonyo? Mao man na inyong ipalapnag nga mga SD nagsubay sa dalan naya sa yawa. Lagi. Unsa man nga kang klase nga Sabadista? General ka, reform o local? General bro, general. So kauban mo ana nila ni Pastoy Bacalares? Okay bro, ang imong amigo si Pastor Baglar. Lagi. Ay na magkaruhay tadaan ba kay basig moingon ko ana niya. Oy, umi kay lana kay local ko. So, general ini. Mangutana ko ni kana inyong bunyag ba? Na ba nay connections Ginoo, bro? Ay, ngano wala may connection bro, nga gani ultimo si Ginoong Hesus gani. Nagbabunyag man siya ingon nga ato ang panagignan. Lagi. May mga walay connection. Si Ginoong Hesus gibunyagang San Juan. Tama. Dayon kanang inyong simbahan kay namunyag masad mo. Diin man ang otorisasyon na nakuha ni pastor para mamunyag pud siya. Uy. Wala di ka kabalo de bro nga kanang pagbuhat ana gidugutan man sa Ginoo ang pagbuhat na kutob sa magdala sa maayong balita. Asa man mabasa nga ang Seventh Adventist nga pastor gitugutag bamunyag. Kung mao na ang imong pangitaon kanang pangalan nga wala pangalan buha dili ko mangutanag pangalan ni Bacalares Biblia. Asa mabasa nga gistit jud didto nga ang pastor sa Seventh Day Adventist gitugtan mamunyag. Sige. Ay sa bro kaya mugamit og basta kay nga gani nga topic kay mugamit kita Biblia na bro kay. May problema. Sige. Pero wala ko mangutana ni mo nga asay ngalan ni Bacalares Biblia nga gitugtan sa bunyag. Wala kanirang yung general ba? General akong ingon nga mga pastor. Kay dili maghisgo po pangalan sa mga pastor bro. Maghisgo mangita ka pangalan sa mga pastor. Kaya sa Biblia kanang mga pastor na moron. Dili ginato wala ta mangutanag ngan. Kada yung inyong mga pastor ba kanang di ba naman mo mga pastor dagan kayo. Unya mao gina sila namunyag. So asa man na mabasa na to sa Biblia ang statement yun nga ang pastor sa Seventh Day Adventist doon ay authorization mamunyag. At tanawa daw sa imong Biblia o kaye ko. Ngano mangita magag Seventh Day Adventist sa Biblia nga giyan ko man na muna nga kana among pangalan sa among sikta di na mabasa. Wala mo ko mangutanag nabasa ba ng ngalan ninyo? Dili na mabasa sa Biblia ang pangalan sa sikta kay bisan ka na mismo ang inyong kay bisan mismo ang pangalan sa iyong simbahan bisan kung mao na pangitaon sa Biblia makaplagan jud mo nga bakakon kung inyo nang pamatud-an nga mabasa diya. Kay wala pangalan sa simbahan mabasa diya sa anin na lang bro kay murag kuan man murag layo naman ni. Kada sa San Mateo 28:19 ba nga mingon si Kristo lakaw mo sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga ako mga tinunan. Og bautismohe sila or bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kasi gisugo ana bro. Mga apostoles. Dili to mga pastor to mga apostoles. Ay. Abi mo bro, kaya mga apostoles bro. Sa panahon pa ni Ginoong Hesus, pero tanawa god sumala sa mabasa nato sa pinadayag. Wala ba ka makabasa dahil diya nga
ang ilahang mga pagtulunan nga gibilin. Bro, Ikatudlo po sa mga sa magsunod sila ha. Lagi katong mga mga apostoles si Kristo, mga pastor ba to? Dili man to matawag ko nato mga pastor bro. Dili. Bro, basta kay tinunan ka nga nagsunod ka ato nila. May katungdanan ka, umate may authorized na ka nga mubuhat ana. So bro, kuan man bro, katong gisugo ang ilahang pangulo ato si Kristo, tama ba? Siyempre, pangulo na si Kristo. Kanya kay si Kristo sa Hebrehanon 3:1 Pangulong pari man, apostol og pangulong pari. So kay pangulo nasa gipanguluhan. Tinood na bro, tinood na ang mag-ingon niya. Siya ang pangulong pari, pero wala pa sabday ka magabasa sa Biblia bro. Nga maliban niya bro, wala na yung magsunod pa. Siya ang pangulong pari. Kay bro, kung buhi siya, lagi. Kung patay na ang pari, nakabasa ka na? Oh. Bro, di ba pangulong pari si Kristo? So kinsa may ang gipanguluhan? Kay pangulong pari man siya. Siyempre, ang mga katawan. Dili ba? Mura bag ka nang inani ba bro? Kung general ka sa sundalo, kinsa may imong gipanguluhan? Sundalo sad. Pero ubos lagranggo nimo. Ubos lagranggo. Mura sad na bro. Si Kristo kay pangulong pare, ang iyang gipanguluhan mga pare pod, pero ubos lagranggo niya kay di man jud to labang pare. Si Kristo ra may labaw. Dili lagi bro, kaya kung maghiskot lang tag pari nga human ang may kayab si Ginoong Hesus sa langit bro, wala nagi siya kinanggihimo pa nga ikabilin nga nagingon nga maliban sa kuha doon na pa yung musunod nga pare, wala na bro eh. Asa man mabasa bro nga ningos Kristo wa na jay pare. Ay, wala di kakabasa diyan na kadaghan kay mga teksto sa Biblia. Tagay ko na kog teksto bro. Magasunod diha. Tagay kog teksto nga niingon si Kristo. Wa nay pare, gawas nako. Kana ding kuan bro, kana ding giingon diya sa episode bro. Kung sabi na bro, na pare diyan. Wala may pare. No, dili, wala bro. Ayos na ng episode kay balom ko ng episode. Yara magig ka ungot anang 4:11. Asa may statement ti Kristong ningon siya nga wa nay pare, ako ray katapusan. Dili na mao pagka-istorya bro. Kung mao na nga imong pangita, dili na mao ang statement. Kung ato ang nabasa sa Biblia, nagaingon diha nga siya ang pangulong pare. O nagaingon dito nga samtang buhi pa ang pangulong pare, wala magsunod siya. Nga sige nang Hesus tinuod siya namatay pero wala bang siya mabuhi. Kaya karon kay buhi man siya bro, hangtod karon buhi man siya. Nganong na pa may nagpabilin pa man yung pare. Bro, nabuhi man siya hangtod karon. Tanawa ra go ng Revelation 5:10 bro, na kay Biblia dia. Na bro. Unsa man nga Biblia, King James nang imo? Inyuang balik inyuang mismo kuan ni imprimatur na bro, katoliko na bro. Mayong balita 5:10 ko no, palihog kog basa. 5G sa Pinadayag. Ano, kanisang uno size sa tabro, uno size. Ano size? Lagi katulagin ng giingon lagi dito nga ang mga apostoles na sila gihimong pangulong pare. Adi wala gimong pare dili pangulo. Gihimong pare. Lagi nya kung sa may kuan ng mga to nga. Adi nay pare. Apostoles may gina bro. Unya kay so kato mga apostoles tay bro, mga pare gid ito mga apostoles. Ang giingon dito bro, dili sila ingon gihimo kun dili giingan dito nga kining usa na sige mo atras sa bro, balihog ko na kog basa ng verse 5 hangtod sa 6 kung wa ba gihingo. Sige, basahon ako bro ha. Meaning magkakaton sad ka. Klaro yun. Sige daw. Ang kay Biblia dali bro, wala pa na ako gi-open ba kay nasa ko ang sudlanan. Mas bayo gid atong basahon para maklaro gid bitaw. Sige ra god. Ningon ka wa man naghimo atong tanaw nagwa ba. Dili kuan sila. Ano? Pare siya, gihikuan siya nga pare, pero wala siya nga as in pare gid siya kun dili nga kung kuan lang ba kanang gi sa man pare lang. Gihimo lang siya nga baga panigingnan ba? Walay klaro kay pare ra di gid tinuod pare ana. Dili po dingon na pag-istorya bro ari ha. Basahon ako ko na kog basa bro. Sige itong basahon.
Pinadayag unsa nga ito bro? 1 verse 5 to 6. 1 to 6. Oh, dili 5 to 6 ra. 5 to 6. Sige, basahon ako bro ha. 5 6. Para nindot magini nga to yung basahon kay. Sige dala akong basahon bro ha, lagi yun bro. Unya nakita ko ang usa ka nating karnero nga nagtindog taliwala sa trono nga gilibutan sa upat ka buhing binuhat o sa mga pangulo nga nating Bro, Revelation chapter 1 verse 5 to 6 bro. ay 5 to 6 day dili day 5 6. Oh, dili. Revelation kapitulo 1 versikulo 5 padong 6. Pina ko 5 6 man gud imong giingon. Oh, verse 5 to 6, 5 6 ano ba? Verse 5 to 6. Oh, verse 5 hangtod sa 6. Verse mo na ganito. Oh, sige. Chapter 1 sa verse 5 niya padong sa 6. 1 5 to 6. Sige basahan ko dali bro dali. Sige dala giingon dali. 5 to 6 tara. O gikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi ug unang gibanhaw nga mao usab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigupa kita niya sa pinaagi sa iyang dugo, giluwas kita niya sa atong mga sala. Size bro, dali ingon bro. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Naghimo. Sa iyang Kristo Aghimo. ang dungog o gahom sa walay katapusan. Bro, Gihimo bro. usa may ha? Gihimong gingarian sa mga pare ang mga apostol. Dili giingon nga gihimo nga sila nga pare bro, gihimo siyang gingharian ra. Gingarian sa Gingharian ba? Gingharian sa Gingharian sa mga pare. mga Wala pare. giingon diya nga gihimo silang pare, wala giingon diya oy. dahil napa dyan bro. Ang giingon Para maklaro bro. bro, kuminaw sa ang giingon dia gihimo kita niyang usa ka gingharian, dili kay ingon niya gihimo siya Gingharian sa pare. Ginghari- Mga pare dili ingon sila gihimo pare. Gingharian sa Gingharian sa mga pare, wala sa ingon dia nga gihimo siyang pare. Dapat dyan bro sa verse 10 bro sa chapter 5. So, ayan sa niya to mulaga naman tas dis nga wala pa man ta nang umandre. Sumpay ra magyapon na bro nasa verse 5. Ano, verse 10 kapitulo 5 kana gyapon na libro. Dito sa Jis. Sige, Tawag na basta sa sila. Jis daw. Sa adlaw sa Ginoo gigaman ako sa espiritu o Dili, bro. madungog ko gikan Kan bro sa kapitulo 5 versikulo 10. Kapitulo 5. Sige. Sige, chapter 5 verse 10. Yeah. Gihimo mo silang gingharian o gingharian naman gyapon. Gingharian sa Gihimo mo padayon. silang gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron magalagad sa atong Dios. Unsa may nadungog nimo bro? Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? Bro, ang giingon dili bro, ay dili ang imong istorya man god, ang mga apostoles pare. Pero sumala sa mga basa dili sila pare, bro. So, di Dili pare. sila gihimo silang gingharian. Gihimo silang gingharian. Gingharian Dili sa mga pare gani no, di unsa man ang himuon kay gingharian sa mga pare? Di ka pare ana. Gihimo lagi silang gingharian, bro. Abi, unsa man jud imong nadungog diha? Gihimo pare. Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? Dili man gud bro. Ang nakasulat diri mo ay ato ang kuan og base. Lagi unsa may nakasulat ya bro? Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? Ang pare nga gisgutan diri bro, katumang mga pare bro nga gitugot sa Ginoo bro, katong iya mismo ang Dios may nagpili ba nga mahimo sang pare. Lagi, watay ko ana na. Unsa man yung imong nadungog o imong nabasa? Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? Gingharian sa mga pare ang giingon diri. Dili gingharian sa mga pastor di ay. Di wala pastor nga basa diri. Ah. Pero kung mangita ka bro, kung unsa ang gingagasa ang yatag sa Ginoo, klaro man to dito sa Episo. 4:11.
Oh, sa wala pa siya mukaya mo sa iyang magasa gi. Unsa man na bro? Gibilin. Unsa man ang kanang gitawag nato ang term nga pastor, binisaya ba na bro? Ha? Binisaya ba na? Unsa man ang term nga pastor? pastor? Oh, kada bang nabasa sa Epeso 4:11 ba? Binisaya ba ng term nga pastor diha or unsa man nga pinulungan ng pastor? Base sa akong nabasa ako bro, wala po ko research gid na mga bayan na bro. Basta kay kanang pastor bro, matawag mo siya magtutudlo mo siya bro. Tutod. Di po na siya matawag magbalantay. Magtutudlo mo na siya bro. Di po na siya matawag magbalantay. Oo, baguro. Di po. Bro, sa ako lang naibawan bro ha, ang pastor is kinatsila man na bro. Kinatsila. Then sa Binisaya ana bro, sa in English, bro, sa in English ana is shepherd. Tama ba? Oo. Sa Tinagalog pastol. Pastor, o kanang pastor mo. Then sa Binisaya magbalantay. Oo. Onya karon bro, kay dire sa King James version nga Biblia sa buhat 20:28 ang mubantay sa simbahan nga gitukod ni Kristo, mga obispo man. So kanang pastor dia, mga obispo di ay. Asa mabasa bro? Piso sa buhat 20 verse 28. Ningon diri sa Tinagalog nga King James version ha, nga ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pagkainin ninyo ang iglesia ng Dios. Na sa to pa ang mubantay ug mupakaon sa simbahan ni Kristo ang mga obispo. So mo nang pastor ang mga obispo, sila ang tinuod nga pastor. Kay sila may moatiman. Nya usaon man nato, usaon man nila pag-atiman bro? Pakanon ta nila tagantag bugas kada buwan. Dili sa kalag na nila bro, o kalag na nato ang mag-atiman sila. Of course, mahatag sad sila mga material, pwede sad og na mga inabang, pero mostly ang kalag ang ilang giatiman. Mabitaw nang niang sila in charge anang magbunyag, muhatag sakramento, o kanang mga kumpisal. Otro na to basa sa Biblia daw niyo bro. Unsa to ito nga teksto ato? Kanang Epeso 4:11 bro, mga pastor ba nas protestante bro? Wala may nabutang dia protestante bro. Ang butang dia pastor disod magay gud atong dungagan ko. Lagi so dili po na to na siya ma-prove dia nga. Namang goy mga pastor sa protestante ro, mga alliance samtos le pastor, mga baptist, mga methodist, mga kanang gitawag na tog Foursquare Church, Salvation of Army. Na sila bro, na sila mga pastor. Dili ba na sila mao ng mga pastora? Dili bro, kay nasulot magud ang Biblia bro, nga daghan kayo magdala magdala sa pangalan ng Ginoong Hesus ba. Sa pangalan magtudlo pa siya mapulong, pero dili mao bugod na atong basihan nato aron mailhan nga sila ang matuod. Malagi mo mailan bro. So kana magod bro, imo magong gigamit na nga bro, wala na may pare, pastor naman nao Epeso 4:11. Klaro kayo. So kanang pastor dia bro, mao ba na mga pastor sa gitawag protestante? Depende po bro, sa doktrina magud magbase ana bro. Kay lagi sa ako nang gikaingon daghan kayo ang nagdala ani mga kung ato bitang mabasa dahil sa pinadayag nga bisan gani ang demonyo nagtakuban man sa kahayag. So diha ato maklaro na to bro nga dili day sa pulong lang o sa pangalan lang nga pastor mailan nato nga sila tinuod na. So kinsa man yan ang magbase. Kinsa man ang pastora da nga gimi ni San Pablo? Nga asa bro nga anggi? Kinsa man ang pastor nga gimension ni San Pablo da dili po na pastor sa mga alliance, Baptist, Methodist, di po na siya mao. Wala lagi tayo mabasa na diya nga mao na sila diya nga pastor nga sayang sa badya. Pero ano na sumpay lisod lagi kay kung ato ang sumpayan naman kung di mo lisod kay sumpay-sumpayan lagi. Sa Biblia. So kinsa man yun ang pastora ang gimi ni San Pablo diya? Wala, dili po ta makakuha na bro nga wala kana sila mao. Di po ta maka-claim kana inyong hana. Dili po ta maka-claim dira basta kay ang gayon dia bro ang atong basihan man lagi nga ang katong nagsunod sa pagtulunan ni Kristo.
So karon, bisan pa kung mingon ta nga kanang pastora, kanang mga pastor nag-angkon nga sila tinuod, pero lahi ang ilang doktrina nga gisunod dia sa gitudlo sa Biblia. Usawa man nila pagpamatuod nga sila tinuod. Na kani bro og atong kuan nga pagtulunan jud sundon na daghan kay mga simbahan nga halos murag gimemorya na ning Biblia, puros mga pastor paning uban. Wa man lagi di man lagi pasok anang Episo 4:11, pero ako kag explainan ana bro. Kanang Episo 4:11 bro, wala tay problema kay si San Pablo man joy gasuwat ana no. Unya dito na niya gisuwat sa taga-Episo, na niya gi-address sa Amerika, Pilipinas, sa dito sa Korea, sa Japan, sa Afrika, nana sa taga-Episo. Ingon siya nga ang gasa mo lagi na pastor. Di lang ta mo isgot atong uban nga gimension da kana lang focus na tas pastor kay mura man gud og duol sa imong dughan nga kami gi pasado ana kay naman mi pastor kamong Katoliko pare ra man ang inyo wa di mo pasado dire di ba mo na inyohang duol sa imong dughan nga explanation. So ani bro kanang pastor nga gimi ni San Pablo dili na pastor sa mga kanang protestante. Sama ninyo ba protestante man mo? Dili na mao. Usa man nga pastor, mo na akong giingon, pastor sa Tagalog, pastor sa Kinatsila, shepherd sa in English, magbalantay sa Binisaya. So kinsa man na sila, mga obispo na. Mao na ang hinungdan, Katoliko hinungdan ana kay ngano man, kang Katoliko naay mga gitawag na to og diocese. Katedral, kanang katedral diha lingkudanan sa obispo. Since kayang obispo mauman ang isabo, wapo ko mauman. Since ang obispo kay mauman ang mubantay sa simbahan, mo pakaon sa simbahan niya, di man niya maapas. Alang-alang magmisa sa Davao, kalayo ang Davao sa Buanga, di man maapas. So, in every diocese naay obispong masign. Nya kay lagyo mag mga lungsod ng diocese ang uban, paraning amo sa Kupmis Diocese Dipolog. 3 ka oras pa man daganon dire gikan sa Dipolog. Matabang nung biyahe 3 ka oras magmisa ka, tuwa pay layo kayo nga sakop na sumo nang naay gideploy ang obispo nga mga pare. Kanang pare gitawag nagkura paroko diri sa among parokya. Siya ang mag-atiman sa mga katawhan mo pagkaon, particularly na og mga espiritual nga mga butang. So mo nang inungdan nga ay pastor. Dili na pastor ninyo ha. Mga obispo na og mga kaparian. Muna siya. Ang pinakaulo jud ana, ang pinakaulo jud ana si Kristo dayon ang gihatag gibilin ni Kristo nga mo'y mangulo jud sa simbahan, mo nang nami Santo Papa. Sige go. Sige bro, mutubag bro. Ay mo kang bro, mudugan ko sa imong kuan ha. Pwede ra sad ka mangutana, or saba mudugan ka explanation kay mudugan ko pangutana nimo. Sige, ani bro. Kay nagisgot man ka bro, aning Episo 4:11 nga ang pastor diri obispo. Mo na ako pangutana sa imo ha. Ani bang panahon na bro? Doon na ba daya obispo? Na bro. Mo bitaw nang giingon o tana akong basahon sa Biblia ha kaning tinagawog nga King James version no. Dili wala pong kuman bro. Obispo nga sa inyo nga obispo kanang Katoliko. Na bro. Na bro. Tanawa akong basahon ng Biblia ha. Kaning sa Acts chapter 20 verse 28 tinagawog nga Holy Bible King James version ang Biblia. Tagalog Diglot edition. Nga atong basahon eh. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pagkainin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. So, ang mupakaon dahil sa simbahan, mauning mga kaobispuhan nga gihimo mismo sa Espiritu Santo. So, kanang, kanang Episo 4:11, mauna ang mga obispo. Sila'y nagbantay sa simbahan. Sila'y mupakaon na to. Usa man na pulong sa Ginoo pakano natong kalag. Kung naamang gali na biktima sa diha, mohatag pod sila og kanang mga material nga mga butang, nasunugan ka. For example, nasunog imong balay, may igtabang simbahan, pwede mo hatag ang simbahan na. So mo na gimin di ana bro. Nyamay ka nga mga sandikipir ba ng mga obispuha? Yes. Kay mao man na ang kanang tawag aning ni ang gisunod namo, naman may sabat, wala man mawa ang sabat. Bisig ka gibungkag na ng sabat. Katong sabat sa Hudyo nga Sabado, mo toy gibungkag ni Kristo sa Juan 5:18. Pero kaning Sunday wala niya bungkaga kay nabanhaw man siya diha.
Mao na ang bot ako'y pasabot. Mao na ang mingo nga sandikipir ba? Oh, sandikipir na bro. Sige. Sige bro, do pala ako. Asa man dapit diya sa Biblia mabasa nimo bro nga ang Sabat nga diya sa Hudiyo. Nga ingon nimo nga kana inyong gisunod karon Sunday keeper. Asa man dapit ang mabasa nimo na sa Biblia? Inani bro. Teksto bro. Pagkahuman sa, di ba, si Kristo namatay man to no? O pagkamatay ni Kristo, pagkabanhaw niya sa adlong Domingo, siya rogo apidyon mo ka question ana. Ngano man yung Domingo man nabanhaw sa nganong Domingo man nabanhaw, nganong di man jud Martes, Miyerkules, Huwebes. Ano ba? So mo na katumanan sa giingon ni Salmista David 118:24 sa Salmo. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad on it. Morning adlaw sa Ginoo nga gibuhat niya, magmaya kitag maglipay. Usam nang adlawang magmaya tag maglipay. Alang-alang magadto sa Sabado nga gilulod mas Kristo didto sa lubnganan, di magluksa ta diya. So adto tas Domingo kay nabanhaw man siya. Mao na hinungdan nga nahimong adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano ang Sunday. Mao bitaw ning giingon diri sa Greek Interlineal nga Tagalog version sa pagbukang liwayway, pagkatapos ng mga Sabat. Sa pagbukang liwayway sa isa ng mga Sabat. Buhay Sabat nya Domingo na. Sige bro. Bro, tumaga sa pa ako na ko pasalmuta pa ako na sa ko pasutas ako. Asa man diya dapita mabasa diya bro nga sila gisugo. Sila gisugo sa Pagisugo sila nga pagsimba mo ng adlaw ingon nga permanent nga adlaw nga ipapawlay. Alright. Domingo. Asa man dapit? Verbatim bro, wala. Pero masabot na to kasi dihang nabannaw si Kristo. Pagtanaw sa mga apostol, wala naman. Nawala mas lubnganan, ibalik sila. Sus kaya nakitaan man nila si Kristo dito sa dalan, nasugatan nila. Ila din gisimba. Adlaw Domingo. Subot pasabot kay gisimba man to sa adlong Domingo. Alang-alang wadi nganong simba magkagwa sugoa. Sige. Bro, normal man gito sa musimba. Sila nga naman, alaban ang Ginoo bro. Sumala sa iya ang gisulti sila sa diyang buhi pas kauban pa niya sila. Gisulti na daan po wala gyud mag-ingon nga kanang sugo bro. Bro, simba ko niya ingon nga permanent, ingon nga pulis adlaw iba po. Bro, kanang sugo alang ros mga taong badlungon, kanang mga taong gig-o ba, suguon jud nimo, pero kanang mga taong di na gig-o, suguon pa din na. Kinanglan pa din kang suguon. Tanawa gud bro, gikan ang bersikulo bro, gikan ang kapitulo 1 naman kay wala magay lain kadaganan pa diya nga lain pa teksto nga paluwa pa na nga nagsimba gyapon sa adlaw nga Domingo. Ingon nga permanent wala oy. Wala oy. Ngano man bro. Ngano man nga padayon man gani after na bro gani sa sumala sa ilang nabatasan. Nagpadayon sa sumala sa ilang nabatasan. Bro, ngano man bro nga Domingo man ang ilang tigom. Katong nabanhaw si Kristo. Nga sulod sa lawak nagtigom sila unang adlaw semana pagkasunod nanas Tomas na uban Domingo gyapon. Ngano man to? Aksidentally ra ba to? Well, bro, kato lang pinagtigom bro, wala to ingon nga nagpasabot bro nga giwala na ang adlaw ipapawlay kundi mabasa man nato. Na naman wala lagi what a question naara ng adlaw igpapahulay. Nara man day na di ay. Pero laing adlaw na. Manong laya? Iningon man na tanawa bro. Ang Hebrehanon 4:8 kung masayop. Di ba? Nga kung si Josue nakahatag pa kanilag ato basahon ni. May ning magklaruhay ta. Basa bro para dito kay basa. Hebrehanon 4:8. Naibe ba yan? Ibaw ko nga bunyag ra man itong topic pero nabot ang Sabado. Gani pagkanit ni kay bawo ko nga paborito jud kay ni muning topic ning Sabado igpapahuway ug dili baboy gidili. Na mabot diya madugay na ron bro. Unsa may giingon sa Biblia? Sa 4:8 kay kun si Josue nakahatag pa kanilag pahuway di na unta ang Dios magisgot og laing adlaw. Wa day kahatag si Josue. Mo na ang Dios nahukom sa nga maghisgot sa laing adlaw. Laing adlaw ang Sabado gyapon, dili na laing adlaw. Mo na niingon diri sa verse 9,
busa doon na pay adlaw nga doon na pay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios na apawa de mawa pero laing adlaw na. Wala gid kay. Laing adlaw mayon ka nga Sabado ra gyapon di na laing adlaw kana maingon ta ba nga wa magkakahatag og adlaw nga ting meeting. So hisgot na lang taglaing adlaw. Nga imong schedule sa meeting kay Sabado. Laing adlaw, Sabado ra gyapon na di na laing adlaw. Sige, giputol mo yung pagbasa, bro. Ako ang padayon nun, bro. Ay, okay, padayon na. Ikaw basa para makaibaw ka. Kay giputol mo nimo ba ato padayon to sa Jess. Asa paingon sa 11. Sa 11 din naging bro. Kay bisag kinsa nga makadawat sa kapulayan nga gisaad sa Dios, pupahulay siya sa iyang mga buhat sama nga mipahulay ang Dios, sama nga mipahulay ang Dios. So karon maingon ka bro nga lahi nga adlaw bro. Ano nagaingon mo dig sama? So sa ato pa. Mao gani no. Ang adlaw ipabulay sa nauna mao ra gihapon siya diri. Wala lain adlaw lagi na. Pero bro, dila sa ta mo isgot ana bro kay diara man tas bunyag. Ngato bang kung isyo diri bro nga naba mo'y connection ang inyong bunyag sa Ginoo. Pero ani bro, si Eileen Goldwhite nga giilan ninyo nga propeta nya mensahira no. Nabunyagan ba na siya sa simbahan nga gitawag og Seventh Adventist General Conference kanang imong gipasakupan kung asa ka nabunyagan? Bro, wala ko ka subaybayan ng kuan niya bro ni Ellen G. White kay wala dili ko interesado nga mo kuan bro kay mato palagi sa Biblia. Dili naman gud ta ngay gud unta nga mo kuan ang mga musubay-subay pa sa mga katigulangan niya mga unana kay dapat kung Biblia lagi atong basihan bro dili biya unta masaag kung Biblia lagi dapat bro kuan masaag bro dapat bro makabalo pug kag nabunyagan basag wa kay propeta ba ana ninyo siya nya at the same time founder pag gina sa inyong simbahan di kabalo kas background ana o sar na imong naibawaan dahil parte ni Ellen Goldwhite basa ra ka siyang libro then pagkawala ako na sa ingon nga tawag yun siya bro nga mo'y founder bro so mo'y founder nga giingon na dire sa inyo mo ra na siya bro nga propeta nga kay ano bro giingon sa inyo hang Seventh-day Adventist believe nga co-founder nya may dili gyud founder ang Deuteronomy man bro klaro magay nga nagsulti diha bro nga mailhan ang propeta nga gikan sa Dios kon sa iya mga panagna nagatuman tukma sa gisulti sa Biblia. Di bro. Kaya kay kanang iya mga panagna ni Ellen G. White nagatuman man tukma sa Biblia. Bro, anani ba? Wala ta mangutana. Wala di man issue diri gayabang panagna na tukma ba? Kay piabsag ako. Pila ra goy pag panguha na kog mga ilhanan sa Biblia di magtag-an pugo. Mingon ko nga bulinog jud ni. Wala gitagna naman ng Kristo daang bulinog. Na jud bagyo. Nagjulunop, gitagna naman na daan na ilunop. Di may nga buga gula na sibu-sibu lagi. Dali rin na mangupya kas Biblia gipatuo ni mo dia nga nagtag-an-tag-an pag kunuhay ka. Pero ang pangutana ni bro, nabunyagan ba gis Eileen Goldwhite anang simbahan nga yung gitukod? Dili man ta makahimo panagna. Kay kana si Ellen G. White, kato iya mga panagna manggod. Wala na to siya, wala pa tumatuman si Ellen G. White. Sa wala pa ni na tuman niya mga panagna. Nanagna na siya daan ani, yung mga sinulat. Usas iyang panagna bro, usas iyang panagna nga mubalik ning Ginoo. Palpak man. Sayop. Nara bro, dara oh. Basahon ako ni libro ninyo Ara oh. Asar tong libro nila diri ay kato. Dili magod siya mo nagtagna na bro. Lalaki ang nagtagna na bro ba? Pero kuan lang gyapon ang iyang apelyido lang kasi yung apelyido lang niya Ellen White. Dili bro, akong basahon ni libro ni Eileen Goldwhite asa mangita sa ko. Sa kadali lang. Gitaon ako to dali. Asa man ang balayan nito? Nawala man. Katong libro ninyo ba bro nga dakong away tali sa ni Kristo og ni Satanas. Nakuha ang libro ha. Ato pagitaon sa nako to dere be. Asa to nako nabutang. Wala bro, sa akong pamina bro, wala gyud siya malagda bro, mubalik ang Ginoo bro. Sa bro kay aron maklaro na to. Wala na sa among doktrina na. Kay dali lang. ang mga si Bendes bila bro.
nagsulod gibiya sa biblical nga mga kuan. Tulunan nya. Nganong moingon man ka nga si Ellen G. White na panagda nga mobalik ang Ginoo. Wala eh. Na ako'y libro ana bro, akong pagitaon to ha. Libro nga gamay man to kayo god asar to dire sa kong files. Tesa ha. Wala to gihulaman, giuli na to. Nya bro, maliban na bro, wala lang tayo lain topic ni mo diya nga kuan bro kay. Yan na, ako lang to memorization bro. Ningon dito nga sa last part niya bro, pasantop sa kinabuhi ni Ellen Goldwhite. Sa nag-edad siya 17 anyos, gitagak siya sa relihiyong Metodista. Kay nagpatuo siya nga si Kristo mubalik sa 1844. Nya ang Metodista kay di man ganahan na ng tagan-tagan, resultang gitangtang siya og didto si William Miller may gipatuo. Nahunang William Miller kwarta na ni. Kay kana dayda ang pagpanguwat og mga tao kwarta na jud na. Di gidawat ni William Miller. Pagdawat ni William Miller, napalpak man, nag-reset si William Miller, wa man sa madayon. Mo na tong hitabuan nga si William Miller na ulaw na sa siyang mga membro. Di na sa ganahan mo agig karsada, doon sa kahagunoyan. Kasagbot. So si Ellen Goldwhite, kay hasta to yung mga kauban kunuhay, muranog dalibog, grupo-grupo na lang sila gilaha o ga-create sila Seventh Day Adventist. Mo na ka na Seventh Day Adventist, resulta dyan as palpak. Ate bro, imo na gimayong tumo-tumo. Kasi bro, sa tumo-tumo, nako ebidensya din na tumo. Wala lang gusto ko libro diri god asa to nakabutang. Gapo gina mabasta gina ta bro. Diara oh. Araw, ang dakong away tali sa maayo og dautan diara. Ang last part ani niingon, nana ko ha. Usa ka matinugyanon nga tinun-a ni Kristo si Kristo Hesus si Ellen Goldwhite. Usa ka Metodista hangtod nag-edad og 17. Gihulog siya sa simbahan tungod sa paghisgot og pagtuo nga mobalik ang nga madali nga pagbalik ni Kristo sa tuig 1843 di ay nya di mangganahan ang Metodista na mo nang giingon diri sa inyohang preface ani nga libro kay daghang bakakon nga mga manalagnang manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1 hinuon lakip na niini si Ellen Goldwhite. Agoy. Wala kita ini. Wala bro, dili ko ka sure na imong ibasag tinuod bro. Wa mo makita. Pakiton ta ka ngayo kag kopya ni. Tagahan ta ka. Gapo tong Biblia gyud tong basahon mo diya kay samot tas Biblia kay Biblia wa man nga ni Ellen Goldwhite sa iya na lang midol ni. Ya. Sige bro, kanang paghimo pagnindot ng topic niya bro kaya to ang diskusyon na to basi nindot ba? Kaning about sa True Church. Kaya nimo? Sige bro. Kung sa may kuan mo nang kanang imong gipasakupan nga simbahan, mao ba nagka-Kristong gitukod sa Mateo 16:18? Bro, kung pangalan lang gyapon ng imong dili ngalan bro, dili ngalan. Wata magisgot og pangalan. Kana bang imong organisasyon karon nga gitawag og Seventh Day Adventist? Proud kay kang idedepensa ana. Proud kay kang nagkabunyag ana. Mao ba nagka-Kristo nga gitukod? Okay bro, pamatod-an ako na mao na tinuod bro kay ngano man bisa pagtulunan niya mo ang gisunod. Unsa may pagtulunan niya yung gisunod ay? Siyempre, pagtulunan ng gitulon ni Ginoong Isos, basahan ako bro. Sa ato pa day bro, basta magsunod tas pagtulunan ni Ginoong Isos, maunay basehan ka kanang simbahan tinuod. Lisod pod. Bingon kay tinuod niya lahi ang imong gitudlo. Anya bro, kay kini mga local conference mingon maggasunod mis pagtulunan ni Kristo. Agkato po mga Baptist, nagsunod mis pagtulunan ni Kristo. Tanawan ni atanan ang doktrina dire. Namemorya pag ginamo ning Biblia. Ka Kristo po tong gitukod.
kanang baptist bro, wala na may labot na bro. Kay sakop na ninyo na kay sabat kay Sandy Keeper Sandy Keeper man pareha man ninyo na. Sa to pa bro, og parihag pahuway bro, kauban. Oh, inyo ana kauban dapat magimpihanay mo diha. Oh, karon bro, kay katong kapatay ni Kristo kay mga Hudyo man, kauban na, mahuway tong Sabado, kauban sa mga to. Sige na, dia tao, dia mo na kung kasi na. Hinaw na dayon. At lagi mo na kasi na to. Ang ingon nimo pareho ra mo ana mga ang imong deklarasyon pareho ra mo ana mga born again kay mga Sunday keeper. Amigo ra mo ana. Sa to pa bro, og pareho ra di ay og kanang Sunday services, pareho ra mga pahuway, migo ra di ay ana bro, kauban. Tanaw gani nato kung ang ingon kanang giingon nga Hudiyo usa ra biga klase sa Hudiyo. Ano Ha? ka na ang Biblia? Ay patabago na to ang Biblia kay so mabukayo maghimo-himo tawag Abala bro. kining utana. Bro, bahala na lang og kanang tawag aning ni ang lahi tong Hudyo ha, basta the fact parehog pahuway, kauban yun kay mo may imong deklarasyon basta pareho, kauban na na. Sige. Kay kami bitaw Sige. sa tinuod lang, di man jud mi kauban. Bro, sa tinuod lang. Although di si mi og kanang mga services ila Sunday sad. Amo Sunday. Pero di man jud mi kauban na kay protestante man ang dagko and they do not belong to the Roman Catholic Church. Kay dili man sila communion sa Santo Papa. So dili may maka-prove nga amo na. Nya karon nag-imong deklarasyon basta pareho. Kauban na pareho mo pahuway itong mga Hudyo nga patay ni Kristo, kauban jud ay mo adto. Dili mo, tiya mo na yung mga argumento mo. Sige mga argumento mo. Kaya nga naman. Ultimo si Ginoong Hesus ganit diri. Oh, tao na to. Si Ginoong Hesus sabat keeper. Oh. Unya, ang nagluto sa iya, sabat keeper magyapon. Oh, tiyo gyapon to. So kauban na day mo atong naglutos kay Dili bro. Naay duha ka Hudiyo nga pilianan ug asa ka dapat masakop. O dito baga sa naglutos, o dito baga sa gilutos. bahala na lang tong Dito may sa gilutos. bahala na lang tong dintos galutos o gilutos basta parehog pahuway, kauban ko no. Kaya pa na mo bro, kay Ingon ko ka nga, boy, kauban mos mga born again. Nga naman, pareho ra mo pahuway, mga Sunday kamo migor mo na. Sa to pa og parehog pahuway kauban ka oh. Nya karon kay pareho man mo og pahuway atong kapatay ni Kristo, kauban jud mo. dili lagi na lagi kay Saudi mo mo talaga Saudi mo mo Saudi mo ang pagtulungan kana kay Kristo bro nga pagka-Hudiyo ang patulunan diya sa Sabat tinuod nga katong tanan mga Hudiyo Sabat keeper gito sila. So, ang kung timanan nga dili tanan Sabat keeper o yun sa pagtulungan ni Kristo. Oh, na di bahala na lang ni uyon tog wala, basta the fact kakauban mo pahuway, pareho ra gyapon. Masablay juga dati. Di kay ikaw ba'y nagdeklarar ana o nga kamo mga born again o kamong mga Katolik kauban ra. Bisag lahi guna, di gumi pa kauban na kay in the first place number 1 pa lang daan og sign of the cross ang isgutan. Wa na nang born again, natagak na. Og ribulto ang isgutan. Ang born again di kun kapasarana kay di wa man sila ribulto. Pareho man mo bensit nang atake sa ribulto. Ingon basta ingon nimo kauban ra kay parehog pahuway na karon kay pareho man mo pahuway atong mga gapatay ni Kristo, kauban jud mo. Bro, di ba po nga kamo nga mga safety nag-claim ang pud mo nga kamo ang tinuod nga tinukod? Oh, kay naman may ebidensya. Oh. Oh, so karon kay nag-claim ang mga tinuod mo tinukod. Karon ato patabagon ko ng Biblia, bro. Kung ang inyong pag-claim haom ba sa pagtulungan ni Kristo kay matod pa sa Biblia diri. Ang wala magtuman sa iyang mga sugo niya, dili may iyang katawan. Haom. Perting haoma. Ha? Haom, ikaw Brad. Kami, ani ha, mayon ko haom. Sige, ani Brad, ikaw haom ba na imo ha bro? Kaya ka ni haom mo, ni haom magamo. Sige, ato ko nung ato basahon na ko no. Basahon na nato bro, ang ganing Biblia gyud. Nakoy basahon bro ha. Sama na. Hindi ko bro, kaya mabasa po ni mo dira. Sama na. Kay lisod man kayo good nga maingon mo nga kamo ang tinuod nga tinukod nga katawhan tapos ang inyong mga pagtulunan lahi mo sa pagtulunan gitudlo sa tuong Ginoo. Unsa may nakalahi? Unsa man ato na pag kamo bro, pareho day mo og pagtulunan sa mga apostol bro. Lisod po. Sige bro, basaha ko no ng Biblia nimo bro. Pareho man gitag version gihawiran. Sa Filipos 1:18.
Di bro, pabasahas ako. Pabasahas ako. Kaya usa ta mo. Tanaw na to, be. Kay basig kaniray kasi bata ni mo ron. Pabasahas ako kay para nga okay po kayo. Bro, basa daw siya sa Juan Juan 3:8 ba to? Siya bro ha? 3:8. 31:8. Sige bro. Atong tanawon dire bro kung ihaom jud mo. Basaon ako din bro. Basaon din bro. Juan 8, 8, 31 bro. 31. Basaon bro ha? Sige daw. Pusa mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kamu bro, nanuo man po mo niya, di ba? Oh. Kun, nga siya bro, kun tumano ninyo ang akong pagtulunan. Ana siya. Tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. So kamo nagklima mo nga tinuod mo nga katawan o tinunan ni Ginoong Hesus. Unsay gingon niya diri? Kamo akong tinuod nga mga tinunan. Yan bro. Tumanon. Tubag bro. Patulunan. Tubag bro. Bosa miingon si Jesus sa mga Hudyo nga nanuo kaniya. Kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Gituman baris Katoliko, atuman. Number 1 tudlo ni Kristo. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Ama namo nas mga langit, daygon imong ngalan. Ang kalano namo sa matagad daw. Nasukoon mo ang Katoliko magampuan na niya. Wa man mo magampuan na. So, wa mo ituman. Ako na po yung mangutana bro. Are bro, balusan na ita. Balusan na ita. Wala magtuman. Sasa. No, sa. Wala mo amahan na mo eh. Soko pamagin mo bagampo mig rosaryo. Wala magtuman nga naman sa muwa na. Asa na? Kaya naman naging Nagampo mo amahan na mo. Abe karon bro. Bro, pareho man yung tag-Biblia ang gihawiran bro. Palihog ko no kog basa sa Kolosas. Palihog ko no kog basa sa Pilipos 1:18. Diretso magagsibat bro, nga mo pagkita na. Wala no. Uman naman kog tubag ato ako na po'y mangutana nimo kay ingon gug ka deklarasyon nimo nga gisunod nimo ang magtulunan sa mga apostol. Ang wali ni San Pablo miingon, tanawa ng Epeso 1:18. Dili bro, kay naging mga kamoto niya nasa ko ipalo pa sa unta nga duga nga teksto po unta ning. Sige, palop. Oh sige. Masaon ako diri sa unang Juan bro. Unang Juan sad. Kay Gayo nga ni dito ra ka og Juan. Juan naman tayo. Unang Juan. Naging mo din sa unang Juan 2:6 good bro. Oh. Na kung maingon ta na diha lang ta ka sa Dios. Nano sa ingon diha magkinabuhi kita sama kang Kristo. Parang bro, pangutana bro. Tanang kay naging mo diha nga magkinabuhi nga sama ni Kristo kay nag-angkon man mo nga katawan mo sa Ginoo. Ngano man bro nga lahi man lagi ang inyong pagtulunan bahin sa adlong papaulay. Ay, maura na bro eh. Nagkinabuhi may sama ni Kristo. Si Kristo kinabanhaw magdomingo. Di among gikinabuhi ng Domingo mo'y gimo namong Sabat. Anara. So are ta bro. Sa wala. Are na punta bro. Kaning ingon ka nga nagtuman mo sa gitudlo sa mga apostoles. Okay, karon bro, na may tudlo si San Pablo, ingon niya sa Pilipos 1:18, palihog kog basa. Pilipos 1:18. Oh, sige daw. Then mangutana ko nimo ana. Pilipos 1:18. Pareho tag Biblia. Ha? Dili ni King James ako. Basahan ako bro. Sige daw. Apan kini Pili. Walay balik kanako. Walay bali kanako. oh Gikalipay ko kini basta lang isang yaw si Kristo sa bisan unsang pagihiwi man o matarong ang toyo. Sige bro, mangutana ko bro. Magapadayon. Ano lang, 18 na ta bro.
Mangutana ko, ingon man si San Pablo. Gikalipay ko kini basta isangyaw si Kristo sa bisan unsang pagi. Hiwi man o maayong toyo. Okay ra gisangyaw ni Mos Kristo sa hiwi nga pamagi. Kasi ang naging si Apostol Pablo bro, si Apostol Pablo mo nga okay ra siya ha. Pero ang pangutana bro, kung diha sa kang Kristo, okay ba? Maingon ni Pablo, gikalipay na ko ni nga gisangyaw na ko si Kristo bisan unsang pagi. Hiwi man o matarong ang tuyo. So okay ra da gisangyaw na to si Kristo sa hiwi nga pamaagi. Si Pablo lagi ang nagsulti, dili si Kristo. O sa to pa si San Pablo, sakto siya nga nagsangyaw sa hiwi nga pamaagi ni Kristo. Dili po. Ingon man sa nga Wala ka magsangyaw og hiwi bro. lagi ingon man di ba ningon ka nga gisunod. Di ba ningon ka gisunod na mo ang pagtulunan sa mga apostol. Nya si Pablo miingon man nga isangyaw si Kristo sa bisan unsang pagi, hiwi man o matarong. Okay ra gisangyaw na tag hiwi nga pamaagi. Okay sa matarong. Ang pangutana dia si Apostol Pablo ba nagsangyaw bag hiwi? Mo may ang ingon. Ingon pagali sa o nga basa ra gud na imong Biblia. Mao lagi na gisulti diri pero ang pangutana. Basa. Ang mga apostolis ba nagsangyaw bag hiwi? Basa. Mao nga di magibasa. Di basa sa kanang ikaw ba basa balik. Minsa apan kini walay bali. Kanako Kay. di ka lipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang pagi, hiwi man o matarong O natanawa. tuyo Hiwi man o matarong ang tuyo. So, magpadayon. si Pablo nagali nag-ingon nga, pwede ra na isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi man o matarong. Da karon bro, dasangyaw na ba nimo si Kristo sa hiwi nga pamaagi? Uloy, Di wa ka kasunod ni San Pablo. dili. Ay sumala si Apostol Pablo asa man ka nakakita nga sa mga apostolis nagsangyaw sila og dili mayo. Di mo man na yang ingon o. Oh, mutana ko si mo ah. Mo man na yang ingon. Mo na nga. Abi kay mo gisulti dia, mo mo sundon. Dili oy. Dili kay magkinabuhi matasama nila. Karon nagingon ta dia. Nagingon ma dia nga magkinabuhi ta sama nila kay sila atuang panagingnan. Karon ang pangutana, nagstangyaw ba sila og hiwi nga pamagi kay aron isundon po nato? Wala man. Ingon si San Pablo diya. Dili oy. Diya ka masaag ka diya kung mao na ang imong sundon nimo eh. So wa dyan mo natuma na bro. Kay dili gibo may tabo bro magsangyaw og hiwi nga pagi. So kanang giingon ni San Pablo nga isangyaw si Kristo sa hiwi nga pamaagi, pwede ra sag matarong. Sakto ba na? Kay nakabalo man gud si bro kay bisan si Apostol Pablo bro nakiglantugi man sa mga tao kanadto nga hiwi na ang ilang gipang tudlo. Di ba bro? Oh, Ingon man si San Pablo, ingon man San Pablo bro nga gikalipay daw niya nga isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi. Hiwi man or matarong nga tuyo. Siya nga mga tao nga hiwi. Sakto ba nang bro, sakto ba nang giingon ni kontrahan gina siya og tarong. lagi, sakto ba nang giingon ni San Pablo bro nga isangyaw si Kristo sa hiwi nga pamaagi? Yung mga sakto na si Apostol sakto kay dili maguna mao ang punto gud niya atong text diha nga masangyaw galisod. So bro, ani lang ta bro, malangay ta na. Mao man Japon bisag unsa na to nagduot, di man pud ka mosangyaw ni Kristo nga hiwing pamaagi. Ari tas live bisag na bro. Ari tas live bisag ikaw bro, baliyon ta ka pangutana. Bro, bisag ikaw baliyon ta ka pangutana. Oh. Ani bro. Mo dai nimo masangyaw ka. Adi jud bro. Pero ani ba? Oh. Kanang inyong simbahan na ba na connection dito sa Ginoo ni Kristo? Basahan na to bro, sa dayag bro. Ay lang pinadayag ng utana kung naaba, yes or no? Siyempre na, alangan po doon. So, para na connection bro, ako ning Chris Apon, ang historical inyong simbahan kung nakakonek bagin mo sa Ginoo ha. Kaya para pilaragoy pag-ingog nakakonek mi brad. Na mabasa ari pero ang pangutanag makadugtong bagitang tinuora. Ani bro? Kanos ama na naabot ng 70 Adventist diri sa Pilipinas og kinsang tawhana na gadalaan na dire para sa nyawa ning mga Pinoy og pagtuong sa Badista aron na ay 70 Adventist unsang tuiga na? Di
Ya bro, mudagan kana wa mo kay lain daganan gud, mudagan maka-referensya. Dili bro, wala ko mangutan nag-references. Ang kamo ba? Kamo ba? Wala ko mangutan nag-references ha. Kay wadyo ko mingo asa mabasa sa referensya. Ang ako lang is sakop man ka na simbahan, nabunyagan man ka na, na-studyhan ka, na Bible studyhan ka, hinungdan nga nabunyagan ka. Ang akong question, unsang tuiga na dire sa Pilipinas ng 70 Adventist ning abot ug kinsang tawhana gasangyaw na dire 70 Adventist nga mao'y hinungdan nga nahimong 70 Adventist ang Pilipinas. Kami bro, abi nimo wala may magsunod anang mga bag-ora nga nang abot nga kuan kun dili biblical gid. Lagi biblical. Sige biblical ta. Yeah. Kanang inyong mga pagtulunan, di ba? Matod ninyo kanang inyong pagtulunan na amo Diyos Biblia. Sige, granting without admitting for the sake of the argument. Kanya, kanusa man na naabtan og 70 Adventist diring Pilipinas, ug kisang tawhana gasangya og 70 Adventist na dire. Para hinungdan nga makabaton ang Pilipino nga naay sa badista. Pangalan ang imong gusto nimo malusot. Dili pangalan kanang organisasyon jud mismo. Di ba si Ellen Goldwhite nagbuo siya organisasyon. Nagigingan lang niya 7th Adventist nga namahuway sa bado. Kanang yang gibuo nga organisasyon, di ba diha kanang sakop? Ano saan na naabot diri sa Pilipinas na para masangyawan mo og inana nga organisasyon? Wala po kabalo na bro, wala ko magtuwa. Ay naning trabaho. Wa dili mo ka connect sa Ginoo mao. Anong imo man tan ko ano anda nga wala man sa Biblia na imong gipangutana? Panlitan mo ingkag kamo Katoliko sa mo tuiga di ba? Kabaw jud mi. 1521 kisan tawhan nagadalanan nyo dire si Padre Pedro Valderrama. O nasam nagikan si Padre Pedro Valderrama dito sa Espanya. Isam nagikan ng Espanya nganong nakristanismo man na ay kay gianhaan mag mga apostol ni Kristo, particularly na si San Santiago, si San Apostol nagikan asa sugod ninyo Pero ang pangutana diya, kung ang pagtulunan sa Biblia, mao ba inyong gisunod? So, sir, bisan palagi sir, og sundo na tong pagtulunan sa Biblia, the fact nga di gid mo gitukod ni Kristo, di gina mo ibasihan na to. For example, mag-organize ko ako ang kaugalingong simbahan. Hinganlan ako ni Iglesia Kaluwasan, Todo Langit. Muning ngalan ako. Dito na ko iparehistro Secret Exchange Commission. Din kanang tanan nga mga nakasulat sa Biblia, sundo na ko na. Magpahuway kong Sabado, di ko muka og baboy tanan. Sundo na ko na. Nya, akong tuuhan si Ellen Goldwhite nga usa kamin sa hira. Kopyahon ako ng doktrina tanan nyo. Moyon ka na, nga mo na ikakristong gitukod. Di gid siguro. Kay biblical. Kana kay biblical. O yun juga Na, karon kay usa ra may simbahan gitukod ni Kristo, unya, wa man di man kita makabasa sa Biblia nga. Pero mayon ka nga, usar ang gitukod, gamutan ako, makita, mabasa ba sa Biblia ng imo reliyon? Mao gani no, nga ningon si Kristo, I will build my, bro, mabitang, si Biblia Adventist, asa nagsugod, nga ultimo imong simbahan, di man makita, di man matres. Matres, oy! Sige daw, asa man ang teksto? Tresan ako ha! Aniha, si Kristo nagtukod paminaw sa para makahibaw ka ba kung historically ang imong gipangita makahatag mi pero biblically speaking makahatag sad ko. Inani ha, ikaw tuig pa lang daan naabot mo diri sa Pilipinas, questionable na kay wa makakahibaw. So syaro naman sad sa kanang mga liman nga nag Bible study ninyo, wa jud mo kapangutana na raising question ba brad? Libog ko ani brad, usa ditong tuiga din naabot sa Pilipinas brad, pero naputay background gamay. Ano ba kay makasugamak kag mga lain-lain nga mga dinuuhan at least kamao kas background sa inyong simbahan ngano kag hala brad wa man jud ko kahibaw ana brad kay di man ko interesado ana dili ta mo silbi bukot-kot rata sa tong ulo ana. Pero mangutana ka sa simbahan Katoliko maka trace back may balik sa mga apostol. Sige daw, panghatag na yung teksto nimo kay ano na tagaanta ka si Propeta Daniel si tagaan 2:44 nga sa kaulahiang panahon ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga walay pagkalumpag ibisan gani ang iyang gahom ayo sa kay ako sang trisapon among simbahan nga bisan ang iyang gahom dili makaagaw ni bisan kinsang tao mauna nga ang katumanan ana usam na gingharian ana
na footnote anas Biblia nga gihubad sa Katoliko ang Duay Rhyme version og kaning ni ang Holy Bible with confraternity text nga kana di ang kingdom nga giingon diha sa footnote ha, Kingdom of Jesus Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. Ang di lang ta magisgutan ng footnote kay footnote ra na ya Katoliko sad. Ay sa mo lagi hindi na lang ta mo gamit ang footnote. O lagi na ra man Japon as Biblia ng footnote, so biblical ra Japon ang dating. Alright, so dili to na ipamugos ng footnote. Footnote magsubay nga dili man nagamatura ng Ay footnote. dili na to na gamiton kay di na ko na ipamugos nimo. Kay mo lagi na akong giingon nga bisag unsa ka kagiron sa iro, nadyi pulgas mo tapot man dili ko kapugos nimo patuo ana. So inani bro ha. Inani bro, so kanang katumanan ana nga ang Dios sa kauhi ang panahon magtukod usa ka gingharian na way pagkalumpag, si Kristo nang gimin diha nga magtukod siya og simbahan. Nasa Mateo 16:18. Oy, paminaw sa. Nasa Mateo 16:18. Ngon si Kristo, ikaw Pedro ibabaw ni ining bato tukodon ko ang akong simbahan. Nabisan gani ang kamatayon dili man makaguba ni ini. Nya pagka verse 19, iya pa yung gitagaan si San Pedro og mga yawi sa gingharian sa langit. Unsa nang imong idili diri sa yuta, idili dito sa langit. Kung unsa ra nang imong itugot diri sa yuta, itugot na dito sa langit. Ang pangutana, ang problema lang kay wa man dawatas ka og galingong nasod. Wala gi-entertain, wala gi-recognize, wala gyud gi-highlight sa Jerusalem kung asa natukod ang simbahan. Mao nang ingos Kristo San Mateo 21:43. Di ayaw sa daga na magkadihan no. Paminaw sa ba kay wala pa ko mahuman sa akong explanation ngano nga makakonek mis mga apostol. Mo na akong gisugod na ko sa panag-an ni propeta Daniel hantod nga nakatukod si Kristo gin gitagaagyaw si San Pedro. Wa pa mo kumahuman sa akong explanation. Og di ka ganahan Di na mangguga sa 16-18 sa Mateo. Unya nga nung ato naman ka dito nga mo ra Okay, bro, inani ba lagi ba nanano paminaw sa ba nanano ang katumanan ato no sa Mateo 16:18. Ang pangutana, ang dakong problema lang kay wala lagi na highlight ng iyang simbahan dito sa Jerusalem. Wala na recognize. Wala paminaw sa bahoy. Paminaw sa wa pagi ko mahuman. Mao nang dita magkasinabot kay musapaw ka. Let me explain first. Oh. Para dita ma-zero ba? Pero pugagod, binsaw man mo pagpasabot mo sa kuha nga nagpatuya nga puga og dagan sa imo ayo wala man ka maminaw pa sa kong explanation. Wa magaga-explain ako may imong gipangutana nga makakonek ba may so mo ni explain ko. Dugay naman kayo taso naman imo pagad. Ay bahala na lang og taas ning ako. Bahala na lang taas ning ako. Paminawa lang. Kaya imo nangutana ko nimo kunik ba ka o. Tuig pa lang daan tanos amo nabot dres Pilipinas. Questionable na mo makakaibaw. Sa pagkakunik ka na. Sige, basa mo. Basa ang pangalan mo. Basa mo si Ban. Maunang ni asa San Mateo 21:43 kay wa man to ma-highlight no. Wa man gito madayag dito sa Jerusalem. Wa man to gidawat. Ingon dai Kristo. Og midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og igahatag sa usa ka nasod nga mamungag daghan. Gibalhin na usa man na nasura nga namungag daghan, usa mang bunga ana. Ayaw mo lagi na wa pa ko mahuman, mubati na ka. Sige. Di jud ta magkasinabutan eh. Mo nang inigig sa masiro jud ka. Oh, so unsa man ang nasura di man na Pilipinas. Sama na gituas uban unsa man na baon ng Roma kay daghan namungag daghan ba Roma pinakadaghag martir ng Roma oy pila ka buktaw giihaw diha para lang mamatay tungod sa ngalan ni Kristo tingdagana kangano man Roma 1 city sa city gitawag sa Dios gihigugma gihimong iya mga katawhan ngunang kanang buhat 23:11 si San Pablo misaksi didto sa Roma so kay mao nang hitabo nga ang Roma nahimong sentro sa pagtuong Kristiyanismo. O kung sa may giingon ni San Pablo diya sa Roma Kapitulo 15 versikulo 24 naglaom ako nga mahimo ko nagkini karon mahapit ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya ug human ako malipay sa pagpakig-uban kaninyo tabangi ako sa pag-adto didto sa to pa si San Pablo pag-adto niya Espanya nag-Christianize ang Espanya mo na hinungdan nga naay mga misyonaryo kay wa man jud to kaabot ang mga apostol diri sa Pilipinas wa may bisag isa ka apostol nakaari diri din gawali ang mga misyonaryong pari na nangabot sa Pilipinas ug mo na hinungdan nga nakabaton og Katoliko ang Pilipinas pinaagi ni Father Pedro Valderrama makatres
Ya ikaw, tuig palang daan, ano ka, niungot naman ka, di, wa, di connection, sige. Taas na kayo mong istorya bro, pero wala man kayo nabasa di pangalan yung ka mabasa. Di, wa man ta magbase og pangalan. Kay kung magbase pa lang tag pangalan lang ang basihan, di tindagan ng tinuod og mao. Born again, hingklim, na among pangalan sa Biblia, unless a man become born again, he cannot enter into the kingdom of God. Na, born again ang tinuod. Kung ari punta sa saksing Jehovah, asa ba? Amo pangalan, di man mabasa man. Bro, adili ba? Wala man ta magbase ang Magbase sa pagtulunan, inyong ang simbahan, mabasa, pero wala man kay gi-mention diya. wala lagi ko mag-ingon nga nabasa ang among wala lagi ko nag-ingon nga mabasa ang among simbahan. Ang amo lang ba gitresback na ko kung agi kan ko tresback pa lang daan sa panag-an ni Propeta Daniel o nana kung ibalik na to kung paatras ta makabalik gihapon ni ikaw tuig pa lang naabot pa diri sa Pilipinas wa naman kakaibaw saon pagkakuni ka na awa jud ta. Pating di. Gingamit ka sa gingamit ka sa basahon ni Propeta Daniel sa iyang mga padagna, pero malagod yung mabasa kanang mga padagna ni Propeta Daniel. Magisgot magaling pare diya. Mao ba nang pare nga inyo mga karong wala wa man mimiklim nga amuan ng pare. Oo. Niklim din nga amuan na. Nganong maingon man mo nga connection mo dira nga Wala man ni Brad, wala man ni maingon nga connection ni ana. Si Propeta Daniel lang nagtag-an. Nga kanaaday gingarian nga tukodon ang Dios sa kauwahi ang panahon. Unsa man ang gingarian na? Di ba mo nang iglesia ang gitukod ni Kristo? Ang kung ka bro, dili mo connection. Dato ba asa man mo naka-connect din? Nakakonek lagi may ni Kristo o sa iya mga apostol. Mo nang tama nang giingon sa kasaysayan sa Britannica Encyclopedia nga the Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed, doctrinal and organizational that traces its history to the apostle of Jesus Christ in the 1st century AD. Tama na. Pero di man kamo tuwa na, di na ko na ipabugos nimo. Mo nang nagamit kog Biblia karon. Tresback ba? Tresback oy. Perting tresback ka. Bro, kita ba ingon ka bro, naka-connect mo sa apostolis. Kay og ang patunan niya pro nga gisubay sa apostolis ug inyong pagtulunan layo kayo eh. Dili layo. Kayo. Number 1, nganong maingon tag dili layo? Di na ha, paminaw. Number 1, si Kristo nagtudlog gugma. Ingon siya, paghigugma ay kamo. Kay kung mahigugma mo, kay bawag yung mga katawhan nga kamo akong mga tinundan. So diri pa lang daan sa Katoliko, nabay gugma. Apiting daganang gugma. Kamor may mga gugma siguro kay siguro mo pamuak ang mga larawang Santa Maria, may gugma niya na. Ya siguro pa yung maghukom sa Katoliko. Hala kamo mga Katoliko, maimpirno jud mo. Kay nganong nangaon mog baboy. Hukom naman na. Hukom naman na. Di wa jud may gugma na niya kadua unsa may tudlo sa mga apostol si San Pablo miingon ang mensahe ni Kristo didto sa krus ang kamatayon gahom kini sa Dios sa mga gipangluwas apan alang ato mga wa gipangluwas kini binuang mo nang magkulintas mig cross kay para namo ingon si San Pablo gahom na sa Dios ya kamo kay wa man mo magkulintas supak-supak man ingon ni San Pablo kadtong mga tao nga nagsupak sa kamatayon ni Kristo sa cross mayagom sa impierno ang impierno honon jud mo Bukutan na kayo ka nagbilas-pintas mo cross. Ingon ka lang sopas patuloy ng Kristo. Mayagam sa impierno. Pero bukutan na. Asa man mabasa sa Biblia nga si Kristo nagpintas sa cross. Dili na nimo pakulintason ng founder. Kay siya ang source ana. Bro, siya ang source ana. Panalitan karon. Brad, may pangutana isa. Di lagi maminaw dayon ba mo nang di ta magkasinabot ani. Di mo na kinabuhi ng Kristo. Isa paminaw sa ba? Wala ta mag-ingon ni kinabuhi ng Kristo. Nganong gakulintas mig cross? Nganong mao man Ayaw sa paminaw sa lagi. Munang mga zero lagi kay ane og maabot pa ni sa unang panahon bitaw sa 90s. Kini si Brad kay mo explain ang maestro magsapaw. Inig exam way kuha kay di kasabot. Panahon pa ni sa mga sa una, paumumonig papel kay naitlog. Dapat pa doon ka bro, mag-isip po ta og oras po ta time ba kay kung ikaw magpugas pa bro, dili kani god sabotable naman ta kayo. Kay sharing maning ato, mamina ba? Sharing maning ato, the fact nga nag-explain ko sa imong pangutana ayo sagsapaw.
Bikuan ba kay bisag wa tay moderator basta di lang gud ta mo sapaw pagtan-aw nimo nga murag wa ka kauyon sa akong explanation pahuman na sa bahalag sakit sa imong buhot unya na follow up question ug human ako Sama ra man gyapon mo na nag-istorya ra kay karo isa. Ay, naigo ra mo ko naminaw si mo. Di naman ko ka. ay di manginaw manggali ko sa imo bro Bakit naman ka? ano na lang bro ato na lang yung tapuson bro kaya hapit na po oras alas 10:13 na Sige bro. sige salamat sa time ha Sige bro, sige bro. ugma na sad og ganahan ka